Adto mi sa mong maisan, manguha na po mig mais. Oh. Dito orta mo diri. Oh, dapat adto mo diri. Manguha mig mais. Tara. There mo na. Sa IBS ba? Si. Ouch. Gretchen ba to? Gretchen who? Ano yung saluyot ko? Agay. Ala. Oh, di ba daghan kig mais? Gitanom ni namo guys para kaunon lang namo. Snacks ni namo guys. Ah, nawa. Ah. Na? Ah, nalintan. Dira ko mga kauban ng mga gwapa kayo gwapo. Hello. Oh. Pwede ra. Harvesting. Udag ko na. Dala nang dagami ako rin dala.